Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan, sabi niyo alagad si Kanginan, si Fon Morales. And then, may partner ka po na ko diri si Juan Ditayan. Unahang tagin ang papanlangin sa ito, Ginoo. Asap kita, always say a prayer mo na importante mga ikala. Okay, ang atong suwata po ka itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin iso sa kababay. Nga mapatago lang sa ngan nga Belen. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaiksonan ang atong sender, si Belen. Kini akong problema bahin ni sa among silingan nga usa ka pulis ba nga murag may abuso na magmaayo. Unya kini akong bana mura lagwa. Pero aro inyo gyud masabtan kun unsa ning akong sugilano no. Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Sumayaw sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy. Uy, laki sa ng auto nga. Niyunong sa among tungod. Ni katawana. Mura nakapanag-iyag-iyang lugar. Sana all. Oh, day. Ito na yung mong gili-gili diya, ha? Ay kada nagparking na sa atong tungod. Murag nag-aliwan sa tubangan sa atong bahay, good. Oh, yamot, good. Kinsa mo ng auto? Ambot kinsa na. At tuwa pangutan nagkinsa na. Apa driver? Ambot og nakapabakaha. Ni gaguning itak ang bida. Ako na yung salidahan, eh, ha? Hindi harang kaya doon ako. Tay pa kusmi. Ay na lang, be. Ay, dili ako. Rapagutanon. O kinsa ko sa ituyo. Anan niya din, eh. Anong naaras siya diya? Ha? Anhela ka? Abis, hindi nata ka din, eh. Ayaw na lang lagi gawas. Ayaw. Taong di ko rin paggawas. Supakit mo. Tanawa ko mo ng imong postura. Mugawas ka nga nag-brief ra ka, ha? Di ka mawawa ng imong brief ka purting lawlawa. Basig matagat imong itlog hanggawa ka. Nay, murag milusot o nay. Sinaw ra ba kaayo? Di na itlog, day. Aw, unsa day na? Hari-hari na si itlog. Ilong diha, ay, kahanggaw bis naong mo. Pag ilis dito, pamurol. Kay naigarter na imong brief, ay murag kabugtuon na. Nahakay. Pila ni ka oras kinandari nga parking. Ngita yun suwayan bida suyakan ka ko ni iyang ligido. Suwayan ko suyak. Batayan ang gabi. Kung magawas tagiyanip, kita gini siya ron. Tanaw, taniron. Oy, pre! Precos May! Oh, Ida. Eh, kasayo ko nung pahayahay na ano. paro kay. Pre, ari ka, pre! Ha? What's the matter? Ay, ari. Asa ba ka? Pre. Sa'yo ni rampa, ha? Ay, tuktoyok lang yan sa ako. Atong lugar ba, pre? Tuktoyok lang. Ha? Ay, kumpiyansa, pre. Ano, pre? Madakpar kasi tibaon, pre. Biyan mo, pre. Oy, sumuk ka, oy. Asa ka, oy. Ay, walking lang, God. Si Uking. Pre, kanang kuan ba, pre, kay di may din mag-running mo ng walking lang. Kung ano naman ko lumayo din running, pre? Naidagang iro, pre, eh. Go. Mo ba? May galing, ewa ka paaka na. Pre, ay kumpiyansa, pre, ha? Kaya mga error ba din sa ato, dili na mamaak. Ngunsa rin, pre. Mangulata, kartisyan, pre. Uy, binuwang dia, pre, oy. Ikaw rin kung sabdi ka nga ni, pre. Nag-exercise ka? Pre, exercise ko taon. Atang ko ng tag-iya ng sakyanan na, pre. What's better? Ihan rin, hain ka driver, ani. Probida. Anak, yung parking tungod sa amok. Sa pagtuon niya sa mong tungod. Iyang parkinganan, pida. Mo ba? Kailan ka kasi tag-iya ng mga auto, pre? Murag ako nabawaan ba, pre? Nga murag pulis may tagiya na, pre. Police? Oo. Apa di ka kaila sa tagiya na, pre? Uwa pa ko kailan na, pre. Lela, pre. Pre. Mabitaw ang atangan ako ng tag-iya ro na ng auto, ha? Sige, pre. Kada padayon sa ko, pre, ha? Sige, pre, King. Miga, pulis si tag-iya ni. Wate siguro kay bao nga kernel akong uyuan. Ay, day! Pamahaw sa ngari, oy. Day. Musoda ko ron. Puwerteng inatang sa kong bana nga mupakita lang ang tag-iya sa maong auto aron iyang istoryahan ba. Pero naudtuhan na lang siya inatang, wa gyud magpakita ang tag-iya sa maong sakyanan. Unya, oy kusmi, mapas mo kabaya diha o pa ka mamahaw. Tingpaniudto na oy kaon na dito. Tunin ako day.
Ay, batasan to, hanap. Taka lang parking, di manangit. Tugay ra makayong kuha. Kalagot. Maglagot, gani ko si kinanap. Bida. Suyakan ko man yun eh. Bahala ng pulis. Tagiyan eh. O unsa? Unsa tong imong giingon, Kusmi? Pulis ang tag-iyaan ng maong auto? Oo, day. Kisa may nag-ingon sa nimo? Pare-baro kay, may agi man rin eh. Nag-walking-walking man siya. Nya, may hapit na rin ako. Mga ito, nag-istoryahan na eh. Nya, matod pa niya. Nga kaila ko no siya sa tagiya ni mga sakyanan. Ang tagiya ko no ani, usa ka pulis. Unsa? Ginoo ko. Unya unsa ang marano nimo do nga? Pasagiin na lang na diha. Usag di! Yaba ka diha, parigaba. Naunsa man ka eh. Ato ng katungod nga giyatakan niya, pasagdian. Abusar ng tagmayo ang atong katungod, ana. Ay, basig kadali ra na muhawa ra na Kadali diha. nga ganina ra pa ng buntag. Kadali. Ay da pasagiin na lang lagi na diha. Pasagdan ko taon di na mahimo. Nga unsa man di lang kamo kaon. Bantay ha, hutdon ko tong kaon ang sudan ha. Ay. Humba ra ba to? Ha? Hutdon ko tong kaon. Ay, binuang day bida. O, para ba taon ko'y pa ba? O taon. Aw, kaon sa lagi dito. O, mukhaon ko dahil kasuko. Sigar ba din mong ilong ra ba? Hilam diha ay. Ako yung ilong ni Siga no. Kana imong ilong unsa man na? Wa na magsiga pero kabuthunon sad. Kabuthunon ba? Kabuthunon sa bitaw na. Wa ka magtan-aw ana, pero tinang hubaga. Naapa lang na murag itom gamay tumoy murag na gyud nagpatagtiki. Kidort ba taon ni mo bilin eh? Nga! Kaon sa lagi dito. O, lagi! Oo, suga na ko sumbang protein ta para bayag oy. Magi ka malutog humba lang Ay kada. ko bulatiki kusmi. Hindi na bulatik ako eh. True is true. Hilam na diha eh. Basta lutuan gani kag baboy may kay kamudag atik. Buwad kay atong sudan. Tagsak ra kay magtingog. Lahib ng baboy kay lamay kay siyupon. Kay sabuan ka parat kayo. Sabo ay unsa may nakalahi ana ha? Unsa nakalahi? O sa? Ano man? Ha? Unsa nakalahi nga parehas naman na? Si Parehas. Si Parehas ko taon ha? O sa ka Parehas ng buwan ng baboy? Ha? Ibig tapan, kalaira na. Hala, uy parehas ra lagi na pulos mo ko na sudan gud. Abot mo, kay pagkakidort ka. Murag gidok ka bino ko nga nakakaon ko kumba. Ay. Wa na nga auto. Dahak. Wa na ako mabantay na. Pagka-visit kidot! Uy, Marie. Unsa nang gibuhat si Mambana, Marie? Ha? Kuan mari uy. Mambana? Kuan mari Susan, naghimo nagkaratula. Maninda mo? Ha? Dili uy. Oh, abi na kog maninda mo. Kay maghimo magkakaratula si Pare Cosme. Abi na kog maghimo si Cosme and Belen store. Aba kada mari uy. Taga imig puhunan bi kay maninda me. Na, kuman sa iyang pangayo at puhunan, nga otro man sa tang purdoy dire. Kanang karatula nga gihimo ni Cosme ko anak mari kana bang no parking. No parking. Asa man sad ninyo ibutang? Dili sa among tungod kay naisakinan diha nga way batasan anak gid parking sa among tungod. Nasay driver di gid kahibawong maikog. Uy, mao ba, Marie? O taon mare, mo na gibuhat ni Pare Cosme nimo nagbuhat og karatula para wala mo parking diha. Kada ko diha lugar sa unahan, anak gid mo parking sad. Wala no, bidasad no. Mao gyud mari makalagot oy. Ay, sialan pa ko di ay, uy. Sige, Marie, uy, ariyan sa ko. Sige mare, wa makakaidang chika mare. Ay, wa, Marie, oy. Musimba pa ko, Marie. Inigbalik na lang na ako, Marie. Hala no kakidort. Unsa naman dong nahuman na ng imong gitrabaho diha? Ay, ako nung bunta ng koral siya. Parking sa din eh.
Asa man sa gibutang nimo? Ko ano, parking. Mo parking, buak, bagol-bagol. Ah, kuyawan na kita na ibagol-bagol buak yun. Oh, buo sila. Porbida ilang lugar, atom na eh. Ah, anak yun dong. Di na to paabos saron ang tao kay mugara man na. Kara mo lang. Parking di mananghid. Unya, ari yun tugod sa tuwa. Kadakong lugar niya. Ano niya? Anong ari mo yung tugod parking? Oh, come on. Unya dong, kung mupalag, muparking yun, o sa may mahitabo. Palaga siya, pignutin ko sa taas, kuha ko, tangtang yung taya ng igos yung lawas. Matay ko siya sa tanus. Unya kay pulis maganang may parking diha. I don't care. I don't care, ha? Lagi ako pa, forbida ni mo. Watay hadlukan day, ha? Kita, ha? Kay pusila siya. O niya, ato ha, pinuti, hadlok ta. Unya, o sa may mahimo na mong pinuti sa pusilbe. O sa pagkauna na mo, ako pa, kaliwat ko kung daguhoy. Dong, basig maunsa ka, ha? Ay, kablakan ako day. No worries, no worries. Sure, nagsige na mga in-English dong, uy. Kaya nga, in English kung in English. That's true. That's the matter man sa di ba? That's the matter or what's the matter? What's the matter? Ingon manggo ka na ko kani adto nga kung nervyoson ka magsige na kag in-English. Mingon bre ko ana basta ang nervison ko. No, uy, kato nangita nimong maniningil ba nagsika lag in-English. Unyang imo ra bang in-English, uy, klaro. Wait, klaro. You mean it's blurred, ha? Blurred? Dili, Ano, dili. pasabday? Dili, uy, klarong in-English nimo murag sagol panaghap ba? Ikaw na dito. Ato dito. Ato atong ditong gawas ka. Atang ito dito. Tawag ako na ng sakyanan mo parking, ha? Riadin ka, ha? Kaya magbayad ko, haring pinuti na ko daan. Oh, come on! Corbina, hindi na yung taon mo balik ako parking. Balik, kapatay yung ko ano yung kumon. Ay! Receive! Ha? Igiahagis bilin, ay, mangurat mo kaniya, naunsa ka? Dong, nanadong, ni parking na siya sa atong atubangan, dong. Naunsa? Oh, kumon, what the hell? Ato adayon, dong. Sige dayon. Basi makalakaw ba? Ato adayon ba? Lagi na paghuwat sa good, mamatay, tas nervyusin mo. Unsa? Ato adayon ba? Paghuwat, kadiot dahil kay matod pa nga ito impress. Don't panic is organic. Don't panic dahil coming down. Si coming down. Kalma lang ba? Calm down. Calm down. Ay, silingar na sila. Oy, be carnivores. Hilom da kusmi, oy. Ing na lang yung talawan kay kastanan. Siya talawar ko taon. Ako talawar ko. Mitalong ko. Kambon. What the hell? Iwan sa tuon ako eh. Bomboan siya. Katilaw dito sa kung pinuti. Hilom da kusmi, oy. Di mo na pinuti imong gibit-bit. Usap na din eh. Bairan mong na. Ito, what the hell? Nay, dong, narasiya ay. Murag napa siya sud sa iyang auto. Sige na. Kadiot ay. Di na ka lang ha. Sipiat gali na putol kung liog anong tawanan. Ron basta sipiatin ako. Hindi rin ba buguwa eh. Hindi ko tuwa. Hadlok kong pulis. Dili ko madlok pulis. Ay, come on. What the hell? Pag amping kusmi ha, kay pulis na ba na ha? Away, polis para na ko day. Dini ka lang ha. Stay put ka lang din ha. And watch and learn. Ginoo ko, mabiyuda mga kong sayo ini. Kusmi dong, pag ampingin tao na! Niyan ako tungkol sa pultahan sa may driver's seat. Karoon na ako tuktukon. Pagawason ako. Tuktukon ako. Niya. Sir, gawas ko doon diya, be. Klaro mo tari, be. Get out of there! Hoy! Come on. Di sabot in English ay. Come out and explain of this! Samaan, ha? Sama na gana. May gawas na siya. Kadakon yung tao. Are you a policeman? Ha? Why you are parking there, ha? This is my place. Kuhan, kining.
Ikaw to si Cosme, no? Oo, wala. Nakaila ka na ako. Anong dili man? Anak ko sa yuta ning inyong giabangang bahay. Amatay na nga ako amahan ug ako nalay magbuot kon unsaon ko ning akong bahay. Gusto ko nga karon na lang mo kutob. Ikaw di ini. Anak ko sa kong daddy Binhor ba? Ako tong ilang anak. O, ikaw di ito, sir. Anak di taon ka pagka... Dakuan ko na ini mo, sir. You are very foolish now, ha? Pasilan. Oh, come on. I'm shocking. Day, Belen! Day! Ang tagiya din is bahay nga itong yabangan, day! Okay, stay. Ano daw kag pinuti? Tigbason ko nimo? Dili, sir, eh. Apadung kong nanggot. Adi mananggot ka pinuti mo gamiton. Gusto na kong lubi, sir. Hoy, taro ha? Tingali padakop ka. Ikihat ka temtem model. Gusto ka? Sir! Hala no, ang anak man da ito sa tag-iya aning bahay nga among gipuy-an, mao day anha gid siya mo parking sa among tungod. Suko kay kagidad ano pinuti ni Kusme. Ambot ikiha baka taon ng kumbana, unya unsaon ni namo ron. Ang ako og papahawaon na hinuon mis among gipuy-an. Unsa imong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Belen. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Inday Belen, Ate Pres. Belen. Kini si Inday Belen, kanang kuan sila, na mahibong sila nga doon ay mo parking bataw sa ilaha ba ilang niya tungod. dugay. O sila tungod niya dugay kim pahawa. O Na. anton nga, ang yang sa ayang kuan, maglagot lagi sila, kaya nag parking sila tungod. Nga ilaha ko noon ang katungod, kay naag parking, kinang ano, anak ang parking, daghan man lugar. Nga na ay dalaing lugar ato sa ilang. Oo, nya karon giatangan siya bana, Ate Pres, giatangan Belen, pag abot, parking na sa dagi ato siyang bana. Gituktok pa, gada pag pinutay ang bana. Pag abli siya, why are you parking here? Pidaan na pa, so siya, oy, English pa. ikaw mo to, Kusmino? O, sa ako nga naman siya, anak ko sa tagiya din sa inyong ipuyan. Ang tabuang. Nasya si Kusmino, katiyong siya, Isa, karon na lang mo kuto, ba? karon na mo kuto ba, kay kuan, oy, sir, ikaw din, sir, oy, katulis-tulis na ni Moter. Taas na mga, may na kayo maulog-ulog, Kusmino. Sa day, di ada rin day. Ano yan siya? Ano kada mo kag pinuti? Saban, pakiha ka? Ikiha ti ka kadara ka. Sir, ayaw tao. Uy, ako sbi. Para nga ay bay, luoy sa bay taon niya. Nya inana ti press bam. Doon na siya kaming sipiat la. Napasaylo sila, wa. Wa man gibutan ri ti press pero ang akong pangutana akong Iya pangutana mapapahawa baka do. Sa to yung pangutana. Pondo mo tana, Gagel. Ang iyang pangutana, unsa may iyang pangutana diha, Gel? Sa may among baton, palihog tabig. Nga naman. Ambot, ikiha Kumaon pa sila ti press. Nya ikiha yung bana. Ikiha yung bana. Ikiha tungod atong. Ambot, Dag pinuti. Dag pinuti. Udah ba sa pinuti, uy? Ila lagi pabawa kay isog-isog lagi siya. Ren ako ipaambit ri Gulyat. Nako ipaambit rin ako doon sa sipiat gamay. Kung ari ka dire sa Roma 8, Kapitulo 5, kay kadtong nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi, sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi, sumala sa espiritu, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Verse 6, ang paghunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Ako kinigabasa tungkol kay doon sa sipiat gamay Ate Pres. Kanunay sa makita lagi ang auto nga mo parking sa ilaha. Mo to nga nagdasyag pinuti doon sa sipiat gamay. Pwede mag iyang atangan unya iyang pagutanon og kinsa ikaw nga kanunay mo parking niligi. Ang sipiat niya kailangan dama dayon siya og pinuti. Nagdama dayon. Oo, nagdaman siya pinuti sa diyang giat kanyang mugawas tong katong tag-iya sa O, ila ka auto. siya. Oo. Ang doon sa Ano na ti press? Kiha man sila nya. Unsa ngayon pa sa ilo sir, sa ilo. O, pagay Pero dili na siya Pero, makadisok papahawa ati press. nga naman.
Bisan pag iyang yuta, tagaan mo nagkatungod og mga tulo ka buwan. Una kay, Labi na ako nag-abang ka. nag-abang ka. Ako, ano mo siya, ako, tagihan ng yabangan nyo din eh. Dili. Di na pa na allowance. Pero ang kanay mo pagdadag, pinuti dong pa kayo, labas sa ilo. Ganun gadap. Ing na lang ako, yung wanon mi, sir, kay abi na mo, laing tao ba, kay ba ako nakas panahon ron, lisod na kay panahon. Gulyat. Na juga parking sa among tungod. Pag parking tani mo, sir, o sakto ka, tagiyam ka siyuta, nanaog ka, imo istoryaon mi tagabay. Correct. Mo anak ka, doon kadang ako si Kuan, anak ko sa inyo. Anak. Nya kuyawan mo sa sila te pres, bang kang parking anak dia di mo gawas. Di mo gawas. Mura kadudahan. Kadudahan, Manduda ka yun. nga. Sa Tigaling daw tang tao, no? Kasagaran sa sakyanan nga mo parking sa ako lang ng duda Gulyat, no? Naana siya kuyog, dugay mo gawas, labi na ng diha. tintin nga auto. Pero ako Gulyat, sa dagan sa istorya, ang kuna bati nga, ang katubitong anak sa iyang amo Gulyat, dali na to tingali pang ang pasaylo kay panglitan pulis man siya so professional siya kay bao siya mo adjust kaysa nangabang niya ang angkon sang nahibaw na matigdan Gulyat nga mura magmaing tao ang pulis kay bugnaw man siya tingog siya Bugnaw lagi, pero sa kanuda, gusto, papriso ka? dili ang Isa kay gadang, nga buglang tingog. dili ang katong ang katong amo Pero iso gito siya. Iso gito siya. Dili, ang iya Bugiro, pa- ito para nako, bugiro siya, ti pres. Dili, Kaya ang- og tinuod, og ikaw, tinuod kang, dili kang bugiro, manaog ka sa auto niya, pa ako itag iya din niya, anak, sa iya tinuda. namatay sa akong, Dili gud kalikayan magduda ka. Magduda, yun ka, eh. nga, si Katuskos may unapit Granada, o siguro na ba ito Granada? Dili magduda ka nga, wa ba kay ni maniid, Oh, sa ba kay mga kuan, di ba? Tinood na. Oh, Doon na bitay, bugnaw na siyang tingog, pero maldito siya. Para na ako maldito, tatawa natin. Sige na. Si Bombay na kay... dili ang aka katong yang katapusang linya Gulyat nga nangisog siya yana tong gigamit ang iyang pagkapulis katong approach siya primero sa ikaw man tos kusme no may man siyang tao pero ako Kuan, inambugiro to ba? Kada bang sarcastic ba? Ikaw ang dos kosmeno. Kay og sakto gyud ka, inikabutin mo, gigisto. Manaog ka. Aron di ka kadudahan. Pila ka higayon nga ni parking ko siya. Nya wag yun naog. Oo. lan doon ako'y na kuha nga leksyon ba kanang pananglitan bitaw kuno ikatag-iya kag auto lan tag-iya kag sakyanan nya muhunong ka kay mangutana ka asa ning bahin Priscilla palitan no dili kuno maayo lang nga mangutana ka nga di ka manaog si mo auto kinahanglan manaog usa ka sa mong auto usa ka ay hapon Pero pwede ka ang uban mangutana. na i-open man ang kuan. Open man. dili kuno na eksakto bisag Gayon. dato Kisay pa ka gayon. Nga dili eksakto. di kay ako mga amo mga dato ba akong amo Dilay. Okay naman na ang windshield imong i-open. Mga ikagatawaran, may hapon. Nang. May hapon niya. Asa kang bahin ko, ana? Nakoy pangutana nang. Ano Oh, ba? ingon, ana. Depende sa imong Ako- approach, di ba? Ako gisuwayan yun ang naog at i-press. Ingon mo siya, ay lang sir, ay lang anak lang ka diya. Oo. Mo anak man. Di pa na atong- Kaysa manaog niya siya, ay lang anak lang diya. Ay. Pero di may katong nanaog ka nga mga bata nga agi so kini kini ang gawon ng mga nadagan taw mga bata oy uso pa man tong kidnap Ako rin gawon binawa ng bata oy Ako rin sila taga-kwarta po, bulingawan. pag naog kini Katang dagan sa mga bata dili ka gikan bitaw mi ni si Gulyat sa Kalubian Leyte to batbat mig pito ka pulong sa ilang Mr. Ray Martinez ni unong mami atong nay lasang man to siya niya kay sugos lawas ni doon na yung usa ka bahay nga kanang light material sugod gihap nga naglungag to mga bata dis tugkaran kung bro sila abuhan pag naog Gulyat kana pwede pa na ko sa mga bata sa bunto ana gud ni siya kay katulig ni drama mi Kasi sa ako pag-ato lang ko smili, agi ko sa bangon niya na. Pag-agi na ko, ako yung bilibitan, deha may tulo ka bata naglakaw. Hoy! Asa mo! Dili siya! Hop! Hoy! Ari na siya! Ibaw ninyo niya hapon. Ibaw na ninyo niya hapon, ha? mga bata na nagdrama mi magadagan Malingaw ko. mingaw ko kayo Jen mingaw kayo ang lugar sus na naog ito na sa kaliptag abli sa van pack niya oh dara kari Sakit. ang tandaga sa mga bata do kabuko ang ko kalad pag-abot ato sila misumbong to sila yung mama Dito yung skuan, dito yung sa... basta nanuroy Miss Lisa ato rin ka Toledo niya nanuroy yung bukid dito di mga bata estudyante yun siya hoy sakay mo na sakay Jody hilaka sa
kung kasusagitan ko. Kagyo. Dikindi. O karon manghunong ta kaniya nga ice cream ug pan. Nahitatag ni Sir Basta, Jerry. istoryahan na ninyo taon. Ha? Bitaon. O sa akong pagsabot gulat makasabot sa ito ilang agaon maka-adjust na to. O kay bawal man to tingay nga agaon nga kani may pakomedyante ning gaabang sa kung makakon. Unya hangyo nila kay eksakto man ang gulat nga kung papawaon ka tagaan man ka og allowance. Warningan man ka nga una ka pabalhina. O ako bitaw gulat sa tuduna ko gamayng luna wa pa masunog akong bahay na may muhangyo nga moabang sa kong gamayng kwarto. Ako buhaton na ng gulat mingon dayon ko ay duha ka buwan free entrance. Duha ka botelya nga beer free. Free trip to Chocolate Hills. Uy, tinuon na ingon ni Bambina. Nadadig abang si Mumbai ito sa... Ito, wa pa masunog. Di ba sa Cebu ba? Oh, ato ni mong sa Chocolate Hills? Umukuyog ba? Umukuyog ba? Manang free trip to Chocolate Hills. Kaya mukuyog sila ba na ako? Namukoy ka, ngano makamanang? Inigabot ko na dito, iya lang review yung tanan. Siya, libre lagi ko tanan siya. Iyam siya, ikapoy siya. Iyam siya alawan. On the air, ha? On the air ta. Mo na libre. Dili kay. Iyam tanan siya, iyam may alawan. Dili nga ate pres, abi nimo nga nung duha ka buwan libre pagpapuyo way entrance. Bali ko no kay uban mga magdawon ko nga puyo mo duha ka buwan. Ini ko man sa duha ka buwan og nakauyon mo sultihi ko kay og nakauyon sad ko sultihan ta mo. Karon Ang katubag mo abang unta ba? Nya bali rag doon gud ka buwan ilang pag-stay ba? Nya di ka duha ka buwan free naman. Free man ang duha. O mga to nami kay ngano mauram to yung mong bakasyon duha ka buwan. pero dia bien stay dito ate pres no. Wag abot og sa kabuwan. Mulagi. Gipapawan ako eh. Mag-awan na, maghinugulan na yung magkutsilyo. Ako ginano kong pare, matrabaho ko sa DHP, ikabot ko ng hapon, wala na sila, ha? Anak ko. Magita dahil kay kanang. Wapo na bang bana? Salamat ako na natin tuluman, no? Kuna ko ang paso tihon.